Taliwa sa kalambigitan sa pangani Jigger Heverola sa dakong robbery incident sa dakbayan sa Sugbo, mas mipatigbabaw ang iyang kalipay sa iyang personal nga kalampusan. Mipasar si Heverola sa bar exam uban sa kapin 3,000 ka mga bar passers nga gipahibaw sa Supreme Court kagahapon. Gibutyag ni Heverola nga usa sa iyang inspirasyon sa pagtuon sa balaod, mao ang iyang pagkapriso sulod sa unong katuig ug 11 ka buwan sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kun CPDRC ni atong 2004 hangtod 2011. Niadtong mga higayuna, nagsugod siya og basa sa mga libro sa abogasiya. Unang gihuman ni Heverola ang kursong AB Local Governance and Administration ni atong 2015 sa wala pa kini may padayon og law. Nakabot niya karon ang kalampusan sa pagpasar sa bar sa ikaduwa niyang higayon sa pagkuha niini. Pasalamat gihapon ko sa tanang nagampo og nitabang. Sayod ko nga makaluwas na ko ani tanan nga pagsulay. Akong gamiton sa pagpangalagad ngadto sa Ginoo og sa nanginahanglan. Una na kong kliyente ang kauban nako diri sa selda tanan ron 41 ko ba. Pro bono. Pro bono. Malao mo si Jigger nga hingpit siya makapanumpa isip bagong abogado apan ang dakong hagit kaniya mao ang nag-ung-ung nga reklamo. Di pa man siguro ang iyang paggawas gikan sa prisuhan dinhi sa Cebu City Police Office, iyang pasalig nga una niyang mga kliyente mao ang 41 ka mga kauban niya karon sa selda. Gibutyag sa presidente sa Integrated Bar of the Philippines Cebu Chapter, Attorney Michael Francis Hubahib sa MyTV News Team nga si Heverola mahimo lang manumpa sa pag-aabogado ug mupirma sa Roll of Attorneys kung makakuha siya og clearance gikan sa Office of the Bar Confidant. So ang may tabo manggunana is, for example, if an applicant or a bar passer makapasar sa bar exam, before sila ma-schedulean sa or matagaan o opportunity na makatake sa oath o makasign sa Roll of Attorneys, need na sila ma-secure sa gitawag na tong OBC clearance or clearance from the Office of the Bar Confidant sa Supreme Court. Kaning clearance is required for them to be permitted to join the oath taken and signing of rolls karong December 22 sa Manila. Dugang pa ni Hubahib nga posibleng dili pa makapanumpa si Heverola karong Disyembre 22, gawas na lang kung duna nay resolusyon ang iyang reklamo o tugutan siya sa Supreme Court og special oath taking o mahatagan og security escort. Sa pagkagaron, gipaabot pa ang resolusyon sa reklamo kang Heverola sa Piskaliya sa pasangil nga siya ang mastermind sa pagpanulis sa pawn shop ug jewelry store ni atong Nobyembre. Wala pa resolution na hatag ang korte, but usually maybe medyo dili mapuguna sa automatic gid ma-resolve po sa kaso, ma-resolve po sa ato ang mga prosecutor, but again based sa atong mga di man po na nga madugay. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.